Dagang motorista ang natanggong sa checkpoint sa Davao Oriental human gipahugtan ang no QR code no entry policy sa probinsya. Ilabi na nga lauman ang pagdagsa sa mga tao karong Semana Santa. Atong ibalik si Jandy Esteban. Mao kini ang pinakataas nga linya karon no atong baktason pinakataas nga pila. Ingon ani kataas ang pila sa mga sakyanan pasulod sa Davao Oriental. Daghan ang natanggong dihang giistriktuhan ang pagpatuman sa no QR code no entry policy sa probinsya karong Semana Santa. Kanus agilauman ang pagdagsa sa tao. Ang uban wala gipalusot kay dunay kaubang mga bata nga nag-edad 14 anyos paubos. Base sa Executive Order number 7, 15 ngadto sa 65 anyos ra ang tugutang makasulod sa probinsya nga authorized persons outside residence. Kabahin kini sa measures aron dili musaka pa ang COVID-19 cases sa probinsya. Sirado sab ang tanang pilgrim sites sama sa Pintatagan Welcome Park ug Dakong Cruz sa Governor Generoso atol sa Semana Santa sugod March 29 hangtod April 4. Walay Lenten season activities nga ipahigayon sa probinsya kini aron mapugnan ang panagtapok nga hinungdan sa pagkatag sa virus. Daghan usab nga mga walk-in guest ang wala nagipasulod. Gumikan hugot ang implementasyon sa no booking no entry policy. Samtang ang mga returning OFW o local travelers labi na gikan sa National Capital Region nga dunay plano nga magdugay og sobra 5 ka adlaw sa probinsya, gi-require nga magstay at home sulod sa 7 days kinsa ipailawom sa active surveillance. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.